Morning! Good morning! Ha? Hugaw kamot mamay. Kami agtapad ni guys kung naay klase yang mama. Okay. Hi guys! Good morning sa inyong tanan. So ngayon nakakaligo na ta. Unya nga atong bata napakatulog na pud nato. Unya manghikay na ta din hikay para nga mahuman ta sa atong trabaho. Manghinlo daghan atong hinloon. Unya naa pa koy aghimuon guys para sa ano nila sa culmination nila ni Koreana unya sa hapon. To nagdala to siya og kanaang saging. Saging ato yung nadala kay wala may kuan. Nya dili siguro ko makaadto niya or unsa bakha ni kay na may klase ni Saysay. Iyang klase ni Saysay karon taman sa alas 7 kay taman sa alas 7 ang iyang klase kay ang ilang maestro daw sa Bernice naa daw kunoy lakaw unya kay naa may lakaw ilan na lang daw i-klase karon sa alas 7 taman ang kuan kay para ugma wala sila klase. Nga mao ni atong himuon guys, kuwangan pa ni siya og kuan ang maestra ra dani ng palit gipadala ra niya ni Koreana kay ako'y na ripahan nga ipahimo ani apple man ni apple unya pipino isa ka buk pipino yan ni apoy kamatis o mo ni iyang gipadala kagahapon ni Koreana kamatis bombay unya dapoy limonsito daghana man ani nga limonsito. Ya, ang kuwang ani mayonnaise o raisins na lang ang kulang na kuan man siya sa group chat kagabi nga wala daw niya napalit kay sarado na daw niya ugma patuan na nako dito ni Mumon karon sa eskwelahan mayo na lang gani kay walay klase ni Mumon na magadto pa ako sa merkado karon kay sana sabutan lagi namo mga parents nga magluto mig munggos nya to ako dito nabilong sa magluto sa munggos nagiyon ko nga ako nalay palit sa munggos unya kana ang ginisis na ko siya karon nagiyon man siya nga pinanay munggos ti ang sagol na lang nga bulinaw ug ang panakot na ako na lang palitan sa panakot then ipadala dadto sa ilaha sa Mapua kay suara man sila didto na ako ipadala dito ni Mumon or ihatod ba namo mahumang kog himo ani karon ako na niibutang sa rip then dito na lang siguro nako niibutang sa rip ila ni mama kay para doon ra dito na ako sa nihimuon daw manghinlo sa ko na guys ay ako maghimo danhi kay para nga di naman sunod ni siya kuan bugnaw naman sunod ni siya kay gibutang man ako sa rip hinuon ni siya bugnaw man ni siya nya kay unya pa man sa alas 3 ang kuan kay magklase pa man sila magklase pa sila na munang gapatabang ang maestra sa kuan dito sa mga ginikanan kay hana ang naa pa man lagi sila klase unya pa man sa alas 3 magpatabang siya dekorasyon na ang katon na lang ang mga kuan ang uban ng nanghid na ko sa ila nga dili na ko makabalik karon sa sa kuan nila kay kana ang sa niya naalagi tay bata nga agbantayan okay ra gulay klase ni Saysay naaman na at sa ning ibutang dito guys dahil mamahaw ta kay aron mahuman ta ni sa atong trabaho kay mintras nagkatulog pa atong bata. Nagado ko inon sa inyo guys nga nalangkat ang kuan mo na siya nalangkat na dia wala sana mo ni siya gi trabaho danhi among CR kay amo ning ibalhin amo dito sa duol sa banyo kani among CR natuklap ang atop na di sana mo na panundan ha manon kay hayag mahal sad na sila dadani guys nangaon na nya ilang sudan sayo og luto sa manok gamay lagi Balon nila do mao. Basta ulahin na lagi ta magkaon muna na natong sudan dito balikuan ta sa to balig 100 sa to siya nga manok unya kana ang kuan sa ilang balon na sana na lang ato Sa balon ni kambe. Balon ba? nagbalon ka na siya ayun ko itong agipabalon kay ngana nga kana na mga lakaw ni Lola balon mo sa inyong apuhan nga Mahaw guys.
Lagi mo tayo. No. Ano ba po? Ano ka naman sa bukas? Naon ta kay nagres tulog atong kuan. Apo. Yan, ito lang ulang po yung haba ya. Kasi kaya lang nagdadulakan tatang, nagbali-bali. Okay, sa'yo man tunog mata. Pero tayo mata na. Mata pa to sa alas 3. Hindi. Ito. Dahil tulog. Go, magtinutang nga yung bala. Manlay. Kamata lagi yung lulog. Nagyabay niyo rin? Nga, abay bala na basta may klase na sayo-sayo kay ang pagkatulog sakto itong mga huli. Hindi ko ito ilang kayo? Doon kayo lamok? Hindi man may nag-up. Hindi sa ilahig dyan. Hindi masilukan dito rin. Hindi ba rin ito? Ang galing? Nahulog to sa ila. Ang galing? Ang galing? Sa ka? Gano'n iluyan na niyang bata. Hindi, hindi. Ang parang naman niya. Ibot ka na ba yung isang? Sige na. Sige, ulo mo ka. Bakit pa mo? Yan. So, unsa to ang ligawan ni Kwan? Ayan. Kanan. Panjabin. Sobrang kapag doon na may termos doon. Ano na termos? Jangan kau mungkin ini. Nga unta guys. Ay, di na sa mga magawa galing sa paniod to. May daghag bahaw oh. Kaya man nga kita mamsad. Pwede ang gapon nakasasad na naman. Kung makala. Dali, ang kape. Bahaw ta guys.
Hindi lagi. Hindi ka. Tingnan. Minsan mo kayo ito. Ayun na sa'yo. Ang mga bata nga pangaligo nga inito naman tubig kay tugnaw ka man kay buntag sayo. Say. Na. Agad bintay niro. Bilipit. Ay, gumaling. Talaga pa. Hey. Pag buntag sayo tugnaw kas tanan niya pag ingani na grabe ka init yun. Ngayon na kayo. Kasi na. Tamis ba kaya saging niya? Hmm? Tamis ba yung saging? Sabi, nagtubig na lang ako. Ano tayo kagano? So ayun guys, mag-adto ta sa bayan kay magpalit ta dito sa lamas sa atong aglutoon nga amonggos. Di man nun ako ang magluto pero ako magpalit sa lamas daw bulinaw nga sagol. Magpalit og bulad guys kaya atong isagol sa monggos. Wala ra ba? Ah, palitan na lang sa nako daan di. Nahuman ako og palit guys. Unya diya si Joy Joy Vlog. Nagpalit pod ko para utan ng kamanamo. Panakot. Agutan po dahil siya sa nangkaon niya. Panasa ka? Utan lagi na ko sa EG wa pa. Mandiha. Yaman ko adun ka sa Aqua. Diba? Na. Ito, sa balay. Asa man Sa balay. na agkuan pa ko dito kini ako agkuan ko sa utan. Nakuha pa ko. Sige, kapa-kapa kay kami dani ag kapa-kapasan. Lagi. Apangas mo sa bukid pero unya pa. Asa oras? Kay ihatod ko man ni adto dili man ako agluto dani. Ito na nakaroon kay sakay na ramang ko. Ama si Easy day. Wa lagi guwatan ako wa pa ko nabiyai ato. Lalabuan na nilan. Unta? Ay salamat ay. Ang yoyo. Yuyu dani. Si Tito. Da, pangas ta ta. Dali. Amo sa nihatod guys nya si Raymond sa magbantay dani kaya ra. Ay. Kantahay lang dayon sa may langgam na naghoy. Tumoy sa among lumboy. Pangas na mi guys. Amo sa nihatod ang mga lutuonon. Si Raymond di magkasalig at bantay sa bata. Ay ginalagana ang bata. Yan namin diri guys. Ag Laag. Lula kay dilaka. Hala. Tad mo ka. Hilot na ka. Mana? Kumana ka hilot lang. Pwede na Kumana ang payong lang. Pwede na na sa video. Pwede Asa na mo na pahilot? video. Ang anong ang ilikay-likay man nato murag gapon kay kakita man. Uy, asa mo nagdita? Ano Ha? pahilot? Aw la ka mo pahilot. Wala pa. Wa naman sa jailan te. Nipon lagi to Sa iya niya lagi sa siguro subaw. ngipon kay. Wa naman sa daya si di naman sa kay kon ni sipon. Subaw na to niya. Wa man nahilot kayo man si Ilin. Nasubawan. Pangaon ko. Wa na mong kalubi higang. Pamahaw-mahaw. Kadala lugar ka biit. Kasi ini ko lang dagan niya biit. Kas out na lang pa sa bahog. Nga no, nga nagchat daan. Gipalit sa bahog. Ito yung gipalit latito, sa oh. Isda gipalit sa kuan.
Latito ba? Hello, Bibi Rich mo. Nangusina dahil ni si Manang kagabi guys. Unya. Kaulog ko tulog. Dagan biit mo. Daghan. Uy, asa Awa. to? Wala ka ba? Napabaka. Aduan. Ha? Unya. May na siya ka nakapangusina. Dako ginig sukol. 3,000 dahil sa hol. Ada. Dagapak. Isa kagabi ira. Dapat. Oh, waray gabi. Alawan namin nagadto. Tulor ka oras. Sa gabi. Unsa ram din yung giluto? Ha? Unsa ram din yung giluto? Ulong ra pong kaputaki. Duh. Ismil ini ruan. Ya, waton sa namo si Mumon kay nagkuha pa si Mumon sa mayonnaise o raisins kay para isagol atong salad. Ah, nutrisyon nila. Hatod man mi sa kuan sa isda, munggos, abulad, bulinaw. Nakabantay ka Daw dito karne. na nagkurit no. Wala karon lagi kuno agdikorit kay di man makadikuan ang kuan. Ananas toto. Ha? Asa ikaw papalit nag-ingon siya nga naada dito Naraw. wala diha. Na. Nasilutan si Doy. Snack guys. Makasini ko munde. Nay mo sunod. Teo, may saging ti. Bayad na mo to 2 ka buwan. Ang saging. Pabayad na si Momon. Sa saging ko no guys. Buta man si ma'am. Ibang. Ay, bilang sa pula. Nag-ingon siya nga. Wala. Di man ko nag-ingon sa maestra nga. Sit ka na. Taon niya ka. Dalon na niya sa kuan. Imo ko ano, hugaw na. Ayun, makanalong. Ay, kati sa din, kati sa uban. Nabutan kita tulog. Nagkaligo ka sa dito, sali lang haba. Size? Size? Na dia gid 20 man. Hang manig atay, buang mo sa dito. Sa mababa niya. Doy, may ka na ko putla. Kuwaag dagon doy. Nakapanglaba lagi ka doy. Himala. Ngaji. Labas siya kay gubaga kuno si Himala. May lang. Kay nakapaglaba. Halay doy. Lubagi sa kana. Basta lang na malibagan ka. Itakyab kana karon dili makuan. Kumus-kumus. Awa jatod noon sa bani. Siya labandero karon kay si Iglot na yayay man. Yang nilaban buwa pa sagdilang kay Isulod kay mo tiil. Libidan niya ako sa nina. Maodi ay. Maodi ay. Ano ka? Mahaw mo. Ha? Ikaw turad to. Pamahaw mo rin. Palitan na lang gud mo sa mayonnaise. Okay, nilong Nako na humba guys. Dadon na lang ako te. Dadon na lang ako pa. Basta ko ano? Tingnan mama ni mo. Mudi. Amang humba. Pero kada. Ako na ni. Ay, sutan di ako pero ano may kanon. Dal ako. Betul mo to kaon balay. Dito ba nasi? Dat amon. Sulod ta perwer mon. O di ba silupin? Yung ta silupin man de. Lami ra ba gini guys basta BH. Wani mo na kita ya maestra day? Ito sa saludan ni nag-class eh. Siling siya doon. Maestra ni? Ato, ikaw lagi ato. Lagi kay pero kamo may kwan kay siling yun. Nonsa nalimitan ko nun ya? Ang Ato yan lang ulit. namisintan ang Ako na ang istorya. Silipin eh. palitan na lang nato mo na. Ay, 40 lang na sana. Basta nila ka. Ha? Kasi nagapay to yung sa likod. Klaro istorya ito kami. Ha? Klaro istorya. Gibilin rin ako ang bata guys kay balikon rin ako to nya mahuman kay ihatod na sa nako dinhi ang kuan. Adto na ko sa balay ulit na. Diyan ako sa balay guys, nya nakuha na po nako ang mayonnaise nga gipalit sa maestra dayon ni apoy black pepper nga iyang gikuan unya. Ang bata ingon si mama nga ibili na lang na danhi kay ako na like kuan na tuwa ni mama gibilin kay igo lang ako ni siya islison ang kuan
ako ni trabaho online ibalik po dahil ako pangas didto. Nya kay cameraman din si Momon karon ang mangmap. Nahuman ako panrapo din guys. Unya si Riri na ang manghugas na sa plato o kay napakoy ag himuon para dalon sa eskwelahan. Natrapuhan na nako na diha. Unya si Rimon po diri ang nagmap. Siya ang magmap kay busy ang linya. Kay ubi tabangan guys, di mahuman. Maaftan to ko lang ituan niya. To kay bata nag ganto sa bukid. Nya ato sa ni panghugasan ba ng mga prutas.
Ngayon, ngayon. Yung mga kumapit ko sa alas de? Katuwad na. Mama, may gani wala dito sa bugas. Nahuman na siya map dito sa sala. Nadinhin na po na siya sa kusina. Ha? Ya, si Riri po dia guys ang nanghugas sa plato kay di maapas ta maong patabang ta. Hello guys, mamugas na sa plato guys. Iya sana diha nga kuan bahin-bahin kay ang bata na mo tuwa sa bukid. Nya kana di ako na nang kuan diha na narapo. Igo na lang na siya manghugas sa plato. Yan na human na pod si Raymond og pang map. Diha. Tama niya og kuan. Yan na human na nato ni siya og hugas ang mga prutas. Aw sabi niya prutas kay apple ra man ni. Then kining pipino ato na ni siyang hiwaon guys kay para ato na ni mabutang sa rep og mabugnaw pud ni siya. Pagkuan og giso. Sige, sa sini. Lagi sa ito. Aku kali nak makan saya. Sini boleh terus. Makan saya.
Ano na lang akong ipasaligan pag trabaho guys kay kana ang mas sayon raman siya kaysa katong magluto-luto pa. Na ang nagluto ito na lang pud lang akong igagaw ng nagluto po. Dito na ko ganiha sa ila ang kuan. Ako may ang gipapalit sa aming kuan, bulinaw o karne, palitan ng karne gamay. Daw isda ko dayon. Nagdala ko sa itlog. Ako sa mga pahikayan sa sinina guys ang bata kay daw gatas kay wa tumo dad gatas kay balik ra man lagi din niya kay man si mama din na lang na idilin ang bata kay aron makalihok ka dadto amo na nga nag gatas ra bibiron ra may akong gidala dadto nga nay gatas na ako padalhan dadto sa gatas daw sinina.
Ay, sige pa yun ito ba? Sulod mo ko ba? Ay, sige ba? Naman na nato naghiwa guys. So ato ni iyana i-mix. Imikos-mikos. Nya nahuman na po na si Busing diag panghugas sa plato. Kumain na guys. Mana? Ato nga sinang gamay guys. Pahago na to. Black pepper. Ulat na siya guys, og na ay sani dito sa ani. Okay na siya guys. Nato ni takloban ni butang sa rep. Nahuman na siya guys. So ato na ning ibutang sa rep kay para nga mabugnaw. Para unya inig lakaw na to, bugnaw na. Pero pag abot dito sa bukid guys, na may rep sila ni mama, pwede na ito ibutang na ito.
maraming salamat sa inyong lahat, to all viewers and subscribers, mga silent viewers, mga solid supporters, ug sa mga hindi nag-skip ng ads at sa mga nag-share ng blessing sa amin. Daghang kayong salamat sa inyong lahat ug shout out sa inyong tanan. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Bye-bye.